Sakto rin kaya. Ano grabe? Tuk rin man eh. Sorry, say hatag na. Galing pa nila yung gambar dito. Samot pag-ani. Ayun sa akin na magikan ba sa Iligan. Sa farm. Halimaw farm. Sa Kalimaw Farm. Kanya among kinilaw, gikan ni siya sa kuhan. Sa Sambuanga with Love. Pupul. Ano ka? Kaya siya butin daw, butin. Ha? Butin. Ako. Butin? Bukong ni Mark, kaon ni Dave. May kaon ni mga birada di. Sige. Dol, mahimuay mo dinig. Di naman to ah. Lahat? Mukbang ta guys, mukbang. Double lagi daw, double. Double euro. Tagadabaw di ka. Nagkaabang di ka nila. Oo. Bago pa namahaw. Karon kilaw, saging na pud. So mamaya, abangan na naman. Ano ko niya? Ibang timpla na naman. Subukan nyo. Tanduay silik. Imbes pulutan, himong kainan. Suka di ko na ba? Nagkukok. Abay baka ano na? Makikok na. Hindi pwede gulay ko. Ganun. Balik ka ko. Sakto nga lang no. Namay tayo. Gawas na ang tulo sa bungog ko. Bungog. Lalo. Sabi ko sa akin no? Nagparahay na pag may sa una tamban, tapos kabaw-kabaw karon galunggong na naman, galunggong. Sunod, kuha na po na mong kilawon kaning... Masugi. Ay, yun mo sugi, mahal kaya na. Dito na sa barato. Bulinaw, bulinaw. Bulinaw na po guys, abangan niyo, bulinaw na po. Ingon si body na ako, pahit ko no kayong bulinaw. Pero, mas pahit ito may sudan. Nagkala ko. Big horse. Big horse. Pantulog ba? Ha? So mga guys ha, abangan ang sunod na kilaw, ang bulinaw.